Meng. Yan na, Meng. Kaya, tagaan mo nito, Meng. Isa na mag-iyan ang buntang, Meng. Ha? Sakit ba yung tayo, Meng? Sige na, tagaan na ito nito, Meng. Sige na, Meng. Sobra rin, Meng. Okay, lakaw ko na, Meng. Lakaw na. Okay. Yeah. Oh. Pila yung isang tiyo ni Meng. Ilaw. Oh. Sakit, Meng? Nasa yung tiyo ko ni Meng? Tiyo ni Meng, oh. Meng? Meng, na-predo ito, Meng. Yan. Isa ito. Kahulat mo ito ka. Eh.